Higala may buntag ug welcome na pod nining laing hugna sa atong ministry, atong daily devotional. Kini gihapon si Pastor Jan nagapasalamat kanimo sa iyong kanunay pag suporta pinagi sa pag-ampo ug pag-share sa itong mga videos sa atuang ministry. Aga nagapanginaot ko nga naa gyapon ka sa may karon nga kahimtang ug andama imong kaugalingon ug kasing-kasing sa pagpamati sa minsay sa Ginoo karon sa imong kinabuhi. Atong verse ni buntagan na sa 1 Timothy chapter 2 verse 3 to verse 4. Kay kini maayo og nahamutan sa Dios nga atong manluluwas, nga nagatinguha sa tanang mga tawo nga mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Magampo ta. Gamhanan namong amahan, nagapasalamat mi sa kahigayunan kami makaduol kanimo ug sa imong gahom nga nagalihok sa mong kinabuhi sa paghatag og proteksyon kusog nga makalahutay mi hangtod nini mga tungora. Naghangyo mi kapasayloanan sa mga sala ug ihatag Ginoo ang dihog sa imong espiritu ug kaalam sa imong ubos nga lagad pinagi nini nga mensahe nga madulot Ginoo ang mensahe karon sa mong kasing-kasing ug mobilin og desisyon sa matag usa nga naabtan nini nga tingog. Tugot yung balang espiritu mo'y magadumala sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. The 4 spiritual laws. Sama sa atong yutan-on nga balaod nga nagadumala dinhi ibabaw sa yuta, naapod tay espirituhanon nga balaod nga nagadumala sa espirituhanong mga butang. Sama sa balaod dinhi sa yuta na mga consequences kung maka-violate kita niini, maupod ang atong espirituhanong balaod diha atubangan sa Dios. Dunay upat ka spiritual laws or upat ka espirituhanong balaod ang Dios sa imong kinabuhi nga obligado ka motuman niini tungod kay maugid ni ang pinakarason nganong naglungtad ka dinhi sa yuta. Law number 1. Gihigugma ka sa Dios ug naa siya maayo nga plano sa imong kinabuhi. Ingon ang John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang Biblia nag-ingon nga gihigugma ka sa Dios ug pinaagi niini nga gugma na say maayo nga plano para nimo. Nasayod ko nga napod kay maayo nga plano sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Pero labaw pa ni ana ang plano sa mismo nagbuhat nimo, ang Dios. Gani usa kini ka plano nga mulungtad ngadto sa eternity. John chapter 10 verse 10 ingon ang atong Ginoo, ako mianhi aron sila may kinabuhi ug makabaton ni ana sa labing madagayaon. Gusto sa Dios makabaton kag kinabuhi nga madagayaon sa material ug labaw sa tanan sa espirituhanon nga bahin. Pero ang pangutana, nganong wala man ni nahitabo sa kadaghanan sa mga tao? Nganong daghan man ang mga nag-antos sa kinabuhi? Ug ang kinabuhi, nganong napuno man kini sa mga kasakitan? Ang answer nasa law number 2. Law number 2. Ang tao makasasala ug nahimulag sa Dios. Tungod niini, dili niya ma-experience ang gugma ug maayo nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Tungod sa sala sa tao, mao kini nahimong babag sa mga plano sa Dios para kaniya. Ingon ang Romans 3:23, kay ang tanan na nagpakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Gitagaan og freedom ang tao sa pagpili sa iyang kagulingong gusto. Ug tungod niini naabuso kini og maayo sa tao, hinungdan nga gipili niya ang iyang kagulingong dalan ug dili ang dalan sa Dios. Kining tanan resulta lamang sa pagka makasasala sa tao. Nature sa sala ang pagguba og relationship. Ug tungod sa sala, naguba ang atong maayo nga relasyon tali sa Dios ug sa tao. Ug ang tao nahilayo pag-ayo gikan sa Ginoo. Ug tungod niini, dinhi nagsugod ang mga dagko nga problema sa kinabuhi sa tao tungod kay dili na mahatag sa Dios ang iyang maayo nga plano para niya tungod kay ang tao nahimulag ug nahilayo gikan sa Dios. Ingon ang Isaiah 59 verse 2, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo ug sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog.
Tungod usab sa pagkahilayo sa tao, dili na madungog sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Hinungdan nga ang tao naningkamot na lang sa iyang kagulingon, ug tungod niini mas nahimong miserable ang kinabuhi sa tao tungod kay dili ang Dios makadumala sa iyang kasing-kasing ug mga desisyon. Pangutana, naa pa ba'y paglawom ang tao? Naa pa ba'y chance mabalik ang iyang maayo nga relasyon sa Dios? Gitubag kini sa law number 3. Law number 3. Si Jesus Christ ang nag-inusara nga gihatag sa Dios para pagbayad sa atong mga sala. Ug pinaagi niya lamang mabalik ang imong relasyon sa Dios ug ma-experience ang maayo nga plano niya. Romans 6:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang Dios usa ka Dios sa hustisya, ug dili pwede nga palabyon niya ang sala nga dili kini masilutan. Ug ang demand sa silot sa atong sala mao ang pagbayad niini sa usa ka pag-ula sa dugo sa usa ka kinabuhi. Ingon ang Hebrews 9:22. Ug sumala sa kasuguan makaingon ako, daw ang tanang mga butang ginahinduan sa dugo, ug gawa sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo sa sala. Nagkinahanglan og usa ka bayad nga kinabuhi ang atong mga sala. Ug kini nga kinabuhi nagkinahanglan nga usa ka putli nga kinabuhi ug walay mansa sa sala. Busa walay lain ni qualified niini ang kinabuhi lang sa atong Ginoong Hesus. Ingon ang Romans 5:8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugilingong gugma alang kanato, nga sa makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ para mahimong bayad sa imong mga sala. Ug pinaagi niya pwede na nimong ma-experience ang maayo nga plano sa Dios para nimo. Ug tungod kay walay laing dalan pabalik nimo didto sa Dios Amahan, ang Ginoong Hesus lamang. Muni giingon niya sa John 14:6, mitubag si Hesus kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Dili enough ang tulo lang kabalaod sa imong kinabuhi. Mas nagkinahanglan ka sa ikaupat nga balaod. Mao ni ang law number 4. Kinahanglan nimo dawaton si Jesus Christ sa imong kinabuhi isip imong Ginoo ug manluluwas aron mahibalik ang imong relasyon sa Dios. Ingon ang John 1:12, apan si bisan kinsa nga midawat og mituo kang Hesus, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung imong dawaton ang Ginoo karon sa imong kinabuhi, tagaan ka sa Dios og katungod nga mahimong anak niya. Usa kini kapag pamatuod nga nahibalik na ang imong maayo nga relasyon tali sa Dios. Apan unsaon man pagdawat ang Ginoong Hesus sa imong kinabuhi? Number 1. Ang Biblia nag-ingon nga madawat nimo siya pinaagi sa imong pagtuo. Pagtuo ni Kristo Hesus. Imo siyang tuuhan nga siya ang mibayad sa imong mga sala, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross aron mapasaylo sa Dios ang imong mga kalapasan. Ug siya lamang ang makapahibalik sa imong relasyon tali sa Dios. Usa kini ka klase nga pagtuo nga walay reservation ug imong gihatag ang tanan nimong pagsalig diha kang Ginoong Hesukristo. Ingon ang Ephesians 2:8 and 9. Kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Kini gasa gikan sa Dios ug dili minasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. Number 2. Imong madawat si Jesus Christ pinaagi sa usa ka personal invitation. Ingon ang Revelation 3:20, si Jesus Christ nag-ingon, "Tan-awa, nagatindog ako sa pultahan ug nagapanuktok. Kung may magapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya musulod ako." Ang pagdawat sa Ginoo nagkinahanglan og paghinulsol sa sala ug paghangyo sa pagpasaylo sa imong mga kalapasan diha atubangan niya. Higala igsuon, imong nadungog ang mensahe sa Dios karon sa imong kinabuhi.
ug niining tungura nanuktok siya sa putahan sa imong kasing-kasing. Gusto niya nga ikaw mismo ang muabli pinaagi sa imong personal nga desisyon para pasudlon siya sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi. Ingon ang Dios kang Apostol Paul sa 2 Corinthians 6:2, karon ang adlaw sa kaluwasan kini nagpasabot nga dili unya, dili ugma o kung kanus-a ka makahigayon, ayaw usi kini nga kahigayonan. Dugay na nga gihulat ni nga higayon sa Dios para nimo. Dugay na nga panahon nga gihandom sa Dios nga masturya ka niya pinaagi niini nga mensahe. Ug dugay na niya nga gihandom nga mabalik ang imong maayo nga relasyon diha niya aron masugdan na niya ang iyang maayo nga plano para sa imong kinabuhi. Ug dili lang dinhi sa yuta gani kana nga plano. Gidisenyo niya ni hangtod sa walay katapusan. Ug unta dili nimo ni pakyason nga kahigayunan. Unta dili nimo balibaran karon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung gusto nimo dawaton karon ang Ginoo, imo siyang istoryahon ug mao na ang pag-ampo. Busa nining tungura, hatagi kog higayon nga giyahan ka sa pagdawat sa Ginoong Hesus pinaagi sa pag-ampo. Ug palihog ipiyong lang ang imong mga mata ug sunduga kini nga pag-ampo sa kinasing-kasing. Ginoong Hesus, salamat nining higayuna nga akong nasabtan ang imong maayo nga plano para nako. Pero naguba kini tungod sa akong mga sala. Salamat sa imong gibuhat dito sa krus sa pagbayad sa akong mga sala. Ug pinaagi niini akong hinulsulan ang akong mga sala ug gituuhan ko ikaw lamang ang makapasaylo ug makabalik sa akong relasyon diha sa Dios. Ako kang gidawat karon sa akong kasing-kasing, isip Ginoo ug personal nako nga manluluwas. Ug sugod karon ako nang gitugyan ang akong kinabuhi diha nimo. In Jesus name, Amen. Higala igsuon, timan ining bulana, ang pitsa ug ang adlaw. Kay karon ka nahimong tinuod nga anak sa Dios. Ipaduol pa ang imong kinabuhi diha niya, aron mas masugdan sa Ginoo ang maayo pa niya nga mga plano sa imong kinabuhi. Congratulations igsuon ug ang Ginoo magapanalangin kanimo.